sa mangandam, kita matagusa ang pulong sa Diyos, patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan. Okay, maayong Domingo sa buntag kanatong tanan amo mga suki, mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Karong buntaga pagadumalahon kini sa higala Brother Live Claves. Okay, nag-solo pataron mga higala tungod kay ang atong partner wala pa nakaabot. Base karon taod-taod maabot to si Brother John. So maguban-uban ta sa ato nga tulumanon sa 2 ka oras nga programa sa kini ang maayong balita. Okay, pwede na mo higala nga makapadala og mga mensahe din hinato no sa atong programa. Pwede sa among mga number, sa akong number kang Brother Levi Claves nga number sa 0926 8869 758. Pwede sad sa number ni Brother John. Maka-text mahigala, makapadangat mo sa inyong mga importante nga mga mensahe aron ato nang matagad dinhi sa ato nga programa. O kung pananglit aduna mo'y mga importanteng pangutana nga inyong gikalibgan, so makahimo mo sa pagpadala higala sa inyong mga pangutana, pwede mo ari sa comment section nato sa Facebook. Kay ato niyo nang tagaan o pagtagad o gahinan tanad panahon ang inyong pangutana
mo'y aton tagaan o panahon sa paghisgot o pag-discuss ni sa ato nga programa. Okay, adto ta sa pagpadayon sa unahan mga higala, maminaw ta og mga alawito, no? Bahin sa Ginoo. Tanawa ang mga langgam nga naglupad nga malipayon. Di atiman sila sa Diyos. Di ba ikaw, di atiman usang, di hatagan sa tanang di kinahanglan. Daigo nato ang atong Diyos, siya ang hari sa kahitasan. Tanawa ang mga bituon, nagasidlak nga madanihon. Di atiman sila sa Diyos. Tanawa ang mga bulag nga nabuhi sa kapatagan. Di atiman sila sa Diyos. Di ba ikaw, di atiman usang, di hatagan sa tanang di kinahanglan. Daigo nato ang atong Diyos, siya ang hari sa kahitasan. Tanawa ang mga isda nga nagpuyo sa katubigan. Di atiman sila sa Diyos. Tanawa ang mga panganod nga naglutaw sa kahanginan. Di atiman sila sa Diyos. Di ba ikaw, di atiman usang, gihatagan sa tanang di kinahanglan. Daigo nato ang atong Diyos, siya ang hari sa kahitasan. Tanawa ang mga bituon, nagasidlak nga madanihon. Di atiman sila sa Diyos. Di atiman sila sa Diyos. Di atiman gugma sila sa Diyos. Nangandoy ko sa bahan di nga tuasa, layong dapit unahan dito sa kaugmaon. Sa kaugmaon ang
sa kahangturan. Kung ang kinabuhi dumagan sa mga sulian, dunay paglaon sa kaugmaon. Sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo kumaturan may kagulanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Pagkamalipayan ko gayud nga ako nasayran ang kaluwasan sa kaugmaon. Sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo kumaturan may kagulanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo kumaturan may kagulanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo kumaturan may kagulanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Sa dihang ikaw mailusan, musang tupyo dayon ang kapalakan, kalimti na lang ang mga suliran, itugin sa Diyos ang tanan. Sa dihang ikaw na malipayon, imong magbubuhat daw dili agdun. Apan sa dihang ang tanan nawala na, gusto mo na muday kaniya. Asa na pagsalig mo, o asa na pagtuo mo, ibaylo mo panigalibutan. Asa na mga saan mo, nga ikaw kaniyang muunong, bisan pa ikaw sulayo. Sa dihang ikaw na magulanon, ang langit kanimo daw sa mutabon. Apan sa dihang sa kang Kristo gitugyan mo, nahanap ang mga kagulanan.
sunuganan sa imong gigikan gipilit na ikaw niya nga mahimo iya kasaligan ikaw ang kalipay sa iyang mga dalan nga musayaw sa balanan nga kasuruan ipatubo ipara mo nagpabiling sa sinugdanan ka ikaw na pinutan nagmatinuman na sulubong ayun lamang upabos ikaw ipili kaya ang mga buhat mo pinasahin siya imong katimbang sa kanang mga butang sa kalamuhay magalisod siya ang natabang dili kanya biyaan bisan mangit pa inom siya labusan o nasamaran gilansan siya sa krus at andayang iantos ikaw ang hinungdan aron sa gugma na ikaw matabunan sa sinugdanan ka ikaw na hinutan nagmatinuman na sulubong adun lamang ukabos ikaw gipili kaya ang mga buhat mo pinasahin
Sa Jesus lang makitaan ang iyong pinahanglan, ang pag-ibig kabilang tataglawan. Asa na, asa na, ikaw ba di makita na? Asa na, asa na, mahal ikaw, hihiguan mo na ang kinabuhi mo. Sama sa bulan ang iyang tao mo na nalingon. Ang Diyos may katuyuan nimo nga ikaw makadani diha sa bunda pagtulungan sa Diyos. Asa na, asa na, ikaw ba di makita na? Asa na, asa na, mahal ikaw, hihiguan mo na. Mahal ikaw, hihiguan mo na. Mahal ikaw, hihiguan mo na. Sige lang sa tiyan na mo alawit sa Ginoo. Apan naabsan hinuon sa kamatayon. Wala na'y tapos na mata ang mga katigayunan, kay sa'yo ta naman painom. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhatan, kumulahin na wala'y kapagunan pa. Sige lang ang pagpatuyan, pag-umat sa kaugalingan, na'y kalimtan na doon na pa'y buluhatun.
sila napandangan na ulangan. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuskanan pa ang tanan. Sandang may kinabuhi pa buhatan, kumulahin na huwag may kapagunan pa. Kumulahin na huwag may kapagunan pa. Ako puros ng tuaw kanino, magasimba sa mahal ng pasensya. Wala'y laing simbahan o pagdadaingon, ikaw lang, ikaw lamang, o Diyos. Ikaw ang dalaygon, makagagahon o langit, magasimba kami kanino sa mahal nimo trono. Ako, o Diyos, itugihan kanimo ang huna-hunang kasigan simpulo. Kalaki na muli ko, igatugihan kanino, kanino lang, kanino lamang, o Diyos. Ikaw ang dalaygon, makagagahon o langit, magasimba kami kanino sa mahal nimo trono. Ikaw ang dalaygon, makagagahon o langit, magasimba kami kanino sa mahal nimo trono. Ikaw ang dalaygon, makagagahon o langit, magasimba kami kanino sa mahal nimo trono. Magasimba kami kanino sa mahal nimo Pagkaanindot, pagkaanindot sa mga ginilalang sa Diyos.
Diyos siya nahimo pagkanindot sa mga ginalang sa Diyos. Ang mga nag-agay nga busay kahom sa Diyos iyang iulagway pagkataong kahigulungan nagpawala sa mga kalay pagkanindot sa mga gilalang sa Diyos. Ang kasilaw mahayag nga adlaw milapos sa kalasangan kalanggaman nag-aawit sa kalipay nagasinggit pagkanindot sa mga gilalang sa Diyos. Panahon na karon ngay mong pangitaon si Jesus sa kinabuhi siya naghulat kanimo karon ngay halad mo kaniya samtang may panahon pa ug mamauli na kita sa gingharian niya. Si Jesus ang nagmahal kanimo wala na'y gugma nga susama kaniya. Gihilakan kaniya samtang dinhi pa siya sa kalibutan nga napunog sa kagulanan. Panahon na karon nga imong baguhon ang kinabuhing mapatuyan. Ayaw sige ang mga higayon kung di mahal mo siya sunda ang sugo niya nalutok siya sa imong kasing-kasing. Si Jesus ang nagmahal kanimo wala na'y gugma nga susama kaniya.
aso sa mata niya. Gihilakan ka niya, samtang dinhi pa siya. Sa kalibutan niya napuno sa kagulanan. Sa kalibutan niya napuno sa kagulanan. Okay, ato tahigala sa unahan, no? So, mayong buntag sa atong tanan nga mga listeners, atong tanan nga mga viewers sa Pilipinas o uban pang nasod sa kalibutan karon. Kamon tanan mga higala, amo mga pinalangga, amo na sa kamo nga gina-welcome nining lain usab nga edisyon sa tulumanon sa kini ang maayong balita. So makahimo na mo sa pagpadala og mga mensahe dire sa ato aron ato nang basahon mga higala ang inyong mga mensahe alang ato sa inyong mga minahal sa kinabuhi. So good morning sa atong tanan nga mga pinalanggan tigpaminaw diha sa Negros Oriental o Negros Occidental. Maayong man sa atong mga viewers diha, listeners sa radio. So kamon tanan diha, welcome mga viewers nato diri sad sa Masbate, no? Kamong tanan diha taga Masbate. Sa gihapon gina-welcome mo namo sa pagpakiguban dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Maayong sa atong tanan nga mga listeners o mga viewers dito sa Biliran Province, no? Good morning sa tanang taga Biliran nga always pod nagapaminaw o niya may isang buntag sa mga viewers nato diha o sa mga kahigalaan natong naminaw pinaagi sa mga sound system sa inyong mga silingan. So thank you kayo. Maayong sa atong tanan nga mga pinalangga nga matigpaminaw diha sa probinsya sa Leyte, no? Good morning sa tanan nga taga Leyte. Good morning sa taga Ormoc, diha sa Merida, diha sa Palunpon Leyte, o diha sa Baybay City. Good morning ato matigpaminaw diha sa Matag-Ob, Isabel Leyte, o diha sa Kananga, mga tigpaminaw to San Isidro Leyte, Kalubian Leyte, diha po sa Tabango o sa Bilyaba Leyte, o uban pa dihang mga dapit diin na minaw nagmonitor karon sa atong programa sa kini ang maayong balita. Ani among itunol ang mga pagpasalamat sab sa atong tanan nga mga kaigsuonan diha karon nga nagamit og mga sound system, no? So thank you kaayo. Ani atong gipasalamatan sila Sister Nati Insenso diha, Brother Jose, si Ma'am Gretchen Nobila, o uban pa diha natong mga nagamit o mga sound system. Nialang des itong mga viewers o mga followers sa ato nga live streaming higala, ato nga ginahangyo nga palihog atong i-share nga ato sa mga friend ang ato nga tulumanon karon nga kabuntagon. Okay, dinhita mga higala sa Islas Camotes, ato sa gipangumusta ang tanan nga taga Camotes nga naminaw og nakig-uban sa ato nga programa karong buntaga. Og pasalamatan sa nato diha si Brother Tato Sotelo de Slower Kagkagan sa iyang sound system. So thank you kayo. O niya dirita sab sa Islas Bantayan, lanog po ni ang atong programa sa Bantayan Island nga gilangkuban sa tulo ka mga lungsod, Madridijos, Bantayan og sa Santa Fe. So kamon tanan diha kinasingkasing namo nga gina-welcome og atong pasalamatan sab tas Brother William Tadlas sa ilang sound system, si Brother Cotijo diha sa Circulo, o niya dirisad sa Islas Lipayran, si Brother Lucernas. Thank you kayo. Niyaris Okoy, si Brother Lot, Villa Brelie, o uban pa nato dihang mga kaigsunan nga naminaw o nagmonitor karon sa atong programa ato nga gina-welcome. Mga higala sad nato dinhi sa isla sa Hilantagaan. Good morning sa tanan taga Hilantagaan. Good morning po sa tanang taga isla sa Kinatarkan, diha sa isla sa Hibitnil. O niya may sa buntag sa atong mga tigpaminaw diha karon sa isla sa Malapascua.
og sa Carnasa Island. So kaninyong tanan, welcome. Pwede mo mapadangat og mga mensahe, mga higala sa atong programa aron ato nang mabasa. Labi lang na amoy mga birthday greetings no nga tos inyong mga minahal sa kinabuhi. Ani atong mga suki nga naminaw dinisad sa mainland Cebu. Tungod kay lanog-lanog man atong programa dinhi sa mainland, labi na sa norte, no? Nya labi na sa mga kabukiran sad nga barangay sama sa diha sa Balanban, diha sa Magsaysay o niya mga kabukirang barangay diha sa Tuburan, diha sa Tabuilan. Atong gina-welcome ang mga tigpaminaw nato diha, mga viewers. Good morning sa tanan taga Olivo, Dalid, diha sa Kalumbangan, o niya dinisad sa Gimpilakan, diha sa Kalambua. Maayong buntag yung tanan, no? Atong gina-welcome. O niya atong pangumustahon diha si Brother Maning Masbang, bro, may buntag nimo. O si Brother Pipi or Sabia diha sa Saba. O niya dirita mga higala sa Katmon, ato sang pangumusta ang tanang taga Katmon og makabukirang barangay sa Katmon sama sa Santikan, Agsuaw, Katmon ug Sabungyas, no? O niya good morning sa tanang taga Sugod. O niya diasad sa makabukirang barangay sa Sugod, atong gina-welcome ang atong mga suki diyang nagsunod og naminaw karong buntaga. Ato sa mga suki nga tigpaminawan diri sa Bourbon. Good morning sa tanang taga-poblasyon Bourbon. Unya diha sa Lao, ato mga tigpaminaw sa diha sa Abundo, Bourbon. Good morning sa atong home division diha sa Bourbon karon. Unya ato sang gipasalamatan ang pagpalanog og sound system karon diha sa Bundo, no? Murag na diha ang sound system ni Brother Amay Pitogo. So good morning yung tanan no diha sa Bundo. Good morning sad sa tanan tong mga tigpaminaw diri sa San Jose. Labinan lang Brother Amay Pitogo and family. Ato pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor sa iyang sound system. Tanan nga taga San Jose, tanan nga taga Kaguyong, ato sang kina-welcome. Mainguman sa tanan tong tigpaminaw diri sa Tabugon. So good morning sa tanang taga Tabugon, atong minahal diya nga mga kaigsuunan o mga kahigalaan. Anya diri sad sa Managasi, atong gipangumusta diya ang tanan tong mga tigpaminaw diha sa Lamak o diri sa Kadwawan. Lanog-lanog diya itong programa sa Kadwawan tungod kay naa kang Brother Bean Easter nga sound system diya sa Mahiyahay, no? Mga silinganan diya nga naminaw karon. Welcome sa atong programa, atong mga viewers diha. Anya mainguman diha sa Sentro Ges Kadwawan. Ato sang pasalamatan si Sister Marites Paraiso, no, sa pag-operate sa sound system diha. Good morning sa tanan taga Kadwawan nga naminaw sa atong programa. Good morning lang Brother Alvin diha. Risoor, bro, may buntag nimo diha sa mga Arrogante family. Atong gina-welcome mga Coralde, mga Bragat family diha. Ang adtos mga pamilya sa mga Alikos, no? Alikos family, mga Maluyon, Yades Eden. Good morning sad sa mga Rosasinya diya nga always naminaw. Tanan nga taga Kadwawan, welcome kamo karong buntaga. Good morning lang ni Brother Renato Triana and family, lang Brother Silo diya, mga sakop, Marcelo Beronas, o sa iyang mga sakop diya karon. May buntag sa tanan taga-Libho, no? Atong gipangumusta sa tanan taga-Libho nga naminaw karon og naminaw sa lanog sa trompa ni Sister Linda Kamay. Good morning niyang tanan sa Libho. Ni ato ding gipanabalo atong mga kaigsuonan diha sa Mabuli sa Libho. Karon Sabado ang Association Arisa Complex San Remeo niya nag-offer sa Brother Alvin tungod kay dalhin niya iyang dako nga band nga maoy kasakyan. So alas 8 daw ana sa Seventh Adventist Church. Aniya siguro Andres Kinas Mabuli pod atang lamog sa Yosab aron makasakay. Aniya dias Libo siguro lugsong na mo tingali diri sa depende rin na niya sa communication ni Brother Alvin. Okay, no? Atong mga tigpaminaw sa diri sa Mabuli. May buntag sa atong tanang mga silinganan diya sa Mabuli nga always nagasunod.
Good morning lani Sister Chari de la Cruz Nogas sa iyang family. Lani Brother Erix, no, may buntag. Ani ang atos mga Gutierrez dia, mga Sumalinog family, Pasyol family, mga Clavis family, guban pa diya nato nga mga kaigsunan, mga minahal nato nga mga kaigsunan, mga kaigalaan. O diri sa kanagahan mahigala ato sang gipasalamatan sa Brother Bernie, katake silang sound system, Brother Christian, Vistar og si Brother Anne Priscelias, no, may buntag ng tanan diya. Good morning sa tanan ta kinawahan, tanan nga tagalambusan na minaw karon. Good morning ni Brother Christian Lumihok, may buntag niyo bro, uban sa imong family. Tanan nga taga Tambungon sab ato gipangumusta. O niya atong ginapahibaw ang atong mga pinalangga diyan tigpaminaw nga kon aduna tay problema sa atong sakyanan motor, na ay mga motor parts diya sa Tambungon karon at bangyad sa public market sa kilid sa highway. Makita nimo diha ang Advent Motor Parts, gipanagiya kana ni Florida o Grammy Sigarino. Abli na sila ikas Domingo hangtod sa adlong Bernes. Okay no, atong mga tigpaminaw diya sa Anapog. Siguro Brother Norland, murag dili ko makaana karon kana ko importante nga gibuhaton ning adlaw, no, base og sa next Sunday na ta magpadayon sa Bible study ngadto kang Brother Ivan. Okay, good morning sa tanan taga Anapog, o niya tanan nga taga Bangkasan atong mga pinalangga diha nga mga tigpaminaw, makaigsunan, kahigalaan. Good morning sa tanan to makaigsunan, kahigalaan diri sa Dinis Manyo, no, Manyo, diya Slook, diya gyud sa proper sad sa Sanrim. Kamunta na diya, welcome. Good morning sa mga lardag, mga pamilya sa mga Likigan, atong gipangumusta, mga Layon o mga Kabatanya family. Good morning sa tanang taga Patag Sanrim Heo. Labi na diya sa mga Ansiano family. Kanya ngadto sad sa mga pamilya sa mga Muraka o guban pa nato diyang makaigsunan o makaigalan. Tanan nga taga Sanrim atong gina-welcome, o niya tanan sad nga taga Daan Bantayan atong mga pinalangga diyan tigpaminaw. Labi na des mga dito family. Desmaya, good morning niyong tanan. O niya ngadtos mga Punay family. Maayong buntag, tanan nga taga Alanaw, Daan Bantayan, diya sa Kumbado at usang ipangumusa diyan tanan makaigsunan kay galaan diya sa Bituon. Good morning sa ni Brother Doming diya Bunukan o yung family. Tanan diya mga brad o mga sis, mga pads o mga mads, mga friends diya ato nga gina-welcome sa atong programa. O tanan nga taga Nazaret, Paypay, o niya des Bakhawan, mayong buntag sa tanan o nga ri sa dinhisad sa dang lungsod Midilian, atong gina-welcome tanan taga Midilian. Ato sang pangumusta karumuntaga si Municipal Councilor Raymond Olivar. Good morning sa nila ni Brother Felipe Solera, ni Brother Alex Cañada, may buntag niyo po. Nga to sad nila ni Brother Turbo Pabadora, atong pasalamatan sad sa iyang trumpa diya nga always gina nga nagalanog-lanog. So salamat kayo Brother Turbo, no? Salamat sa imo kanunay pagpalanog sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Mga Malinaw family diya, good morning. Atos mga Buhol family, mga Lubitan niya da family, ng Brother Nemuel diya karon. May buntag niyang tanan. O niya, tanan natong mga listeners sa diri sa Bugo City, atong na-welcome sab, no? Tanan taga-Libho, diha sa Binabag, labi na diha sa mga Gabiani family, mga Bersero, ngadtos mga Olingay family, welcome. Good morning sa Brother Lino diha, may buntag ni mo bro. O niya, ngadtos tanang taga San Antonio, nga always naminaw, matik paminaw to diya sa Anunang Sur, sa Norte. Good morning sa tanang taga Lapas. O niya, ngadtos sad ni nga sa tanang to makisunan diya sa Kabangkalan, ato nga gina-welcome, no, ang tanan diya mga Lipaw-Paw family. Good morning po ni Scout Ranger, retired Scout Ranger Sir Asagani Aratsya, sir. May buntag nimo uban sa imong family.
Nya salamat sa imong sound system nga always naglanog-lanog diha sa Kabangkalan. Welcome ka mo tanan, mainguman sa mga naminaw sa lanog nimo nga sound system diha karon. So good morning. Anya ato nga gipangumusta sad ato matig paminaw diri sa Baas, no? Good morning ni Brother Alan. Anya nga to sad ni Sister Amalia, may buntag niyo mga Bisabilia family. Good morning. Anya ngadtos mga Derder family. Welcome ka mo karon anya mga Andrino family. Diha sa Dakit uban sa iyang anak, no, iyang pinalanggang bana. May buntag niyo diha, no. Atong mga tigpaminaw sa diri sa Guadalupe, atong mga always good naminaw, labi na diha sa mga pamilya sa mga Lidisman, ng Brother Edsel, ngadto nila ni Ma'am Ibing, iyang family. May buntag, good morning sa mga Muñez family diya. Kanya mga Katampatan family, always sa nagasunod. Ngadtos mga pamilyas, mga ngadto nila ni Pastor Hill, Edo Liboyo, iyang family. Kanya ngadtos mga Pilayo family diya, atong gina-welcome. Tanan na lang at taga Guadalupe, gina-welcome mo na mo karong buntaga sa ato nga tulumanon. O ni ato mga suking naminaw usab diha sa Udlot o ni diri sa Tagasa. O na atay daghan diyang mga bag-o makaigsunan. Good morning, no, sa atong tanang mga brad o mga sis diha sa Tagasa. Welcome ka mo karon. Mga tigpaminaw to diha sa Dinis Libertad, diha sa Syukon o diri sa Nailon, mga higala. Atong gipangumusta ang tanang taga Nailon, diya sa Upper Nailon, labi na diya sa mga pamilyas mga Lipon. Pamilya nila ni Brother Nelson Lipon, atos pamilya sad ni Brother Libby Lipon, o niya pamilya sad ni Anhing Jury Lipon. Always nagasunod, nagpaminaw sa atong programa. O niya ngadtos mga Pioneers family, o niya good morning sa mga Cobilio sad family. Mga suki na itong naminaw sab diya sa Punta, no, mayong buntag la ni Brother Jerry na Ilon. O niya ngadtos mga pamilyas mga Rituya. Good morning sad sa mga Bulambao family. Ngadtos mga Berdida, Canales family. O niya ngadtos mga Mulihon family. O ngadtos mga pamilya sa mga Hilig. O sa tanan na lang kayo natong mga brad o mga sis diya karon, mga friends na to diya, ato nga gina-welcome karon sa Diyos kabuntagon. Nya good morning sa tanang taga-Gairan nga always pod nagasunod sa atong programa. Ngadto na ni Engineer Ernie Catayas, may buntag ni Engineer, uban sa imong family. O niya ngadto sad sa atong mga tigpaminaw diri sa dinhi sa Daang Carbon, no? Atong gipahinumduman ang mga kahigala na to din sa norte, nga kung adon na tayo problema, mga higala sa atong pananaw, ay mong kalimot sa pagpangita o pagdool sa Icons Optical Clinic. Nga niya nahimutang sa syudad sa Bugo, at banggina sa karaan nga landbang sa una. Gibalhin naman landbang karon, pero sa katong karaan yun nga landbang, at bang na makita ni mong Icons Optical Clinic nga naibran sa San Romeo. Kilid sa highway at bang sa Friends, makita na ba ang Icons Optical Clinic. O niya, at the same time, siya po ang nagdala sa clinic sa iyang mama. Katong karaan yun nga optical clinic sa Bugo. Katong Lubitania o Burake Optical Clinic. Pwede mo higalang makabisita, makapakonsulta sa iyong mata. Ang ilang pagpakonsulta sure kayo. Ang ilang ginhimo tungod kay computerize ang pag-check up sa ato nga mata parang matagaan taog takdo og nagakaigo gyud nga panginahanglan ang atong pananaw. Ang atong mata mo ni gitawag og bintana sa atong lawas. Okay, good morning sa atong mga tigpaminaw, no, dahil si mga Makipig family, always nagasunod. O niya ngadto sa mga Pamilara family. Ato sa pagumustahan sila sa Brother Andy Nobal Diniskayang, o niya tanan nga taga Don Pedro, tanan nga taga Pulambato, Dinistaytayan, Hells, o uban pa karong mga dapit, diin nagapaminaw
sa atong programa kinasing-kasing mo namo mga higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So niya lang ko ibasahon una, maayong buntag Brad John, Brad Libby, mo greet ko ni Brad Alex Cañada og sa iyang pamilya og sa tanan nakong makauban sa SD diha sa Medellin. Musta mo, especially ni Konsehal Raymond Olivar, may buntag ninyo. God bless always from Felipe Solira sa Lamintac Norte. Salamat sa pagbasa. Salamat po Brother Felipe sa imong pag-text no dinhi sa ato nga programa. Okay, sa di pa nako basahon kining mga mensahe nga ato nakita sa screen. Akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa dugang paghatod nga na kanyo og mga pangumusta. Okay, dagang salamat Brother Libo. Well, mga higalay, welcome. Ining kamuntagon din sa atong programa Kini ang Maayong Balita. Sa gihapon dili mi mapulan sa paghatag mga pagpasalamat diha kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan sulod na sa daghan nga mga katuigan. So salamat nga inyohang kanunay nga gitangkili kini nga programa. Dalaygon ang Diyos busa kutob sa giabot sa atong Sibya sa tanang mga naminaw karon. Ato nga pasalamatan og welcome. Okay, padayon tahigala nga to sunano ato ning pangtan-awon, pangbasahon tani ang mga mensahe nga ato nakita sa screen. Okay niya si Lane of Keria, nag-send siya tulo kamot nag-pray o niya nag-send pog heart. Thank you kayo Sister Lane. O niya pagid siya mensahe, amping in taon mo diha mga kuya o labi na sa inyong pagpauli sa inyo mga pamilya. God bless us all. Okay, salamat kay Sister Lane. O niya po si Sister Gloria Ferrer, sa Canada ni Brad John, no? Yes. Niya, good PM, Brad Lib, kay PM naman sila, hapon naman ron. Brad John, pangumusta ko sa akong mga igsuon sa kayang Nestor og Virgie Olivar o sa akong mga igsuon sa Upper na Ilon, sila si Libby og si Nelson Lepon. So, sa pa ko pa rin sunahan, nakadumdum ka itong Advent drops, Brother John? Yes, Advent drops water refilling na mahamutang sa kuan, na mahamutang sa diha sa Luok, no? O sa kadtong dunay mga okasyon, birthday, kasal, ug uban pa, no? Pahimos linyo ang the safest water refilling nga maghatag sila sa ilang nindot o maayong serbisyo. Remember, Advent drops water filling nga na mahamutang sa diining kuani diin sa nang paingon ni sa lanaw no. Unya kung kuan kanana ang doon man na sa Sibico, Brad John, no? Yes, doon sa Sibico. Di manggod kayo pag ato raguning kaakein mauni ang ilahang kuan, mauni ang ilahang seal number 0955613220 unya 1 sani 8 no ato ning kuan ni 0 8. Okay, alang sa inyong kuan kasayon palihog lami o kontak kami, no? Kontak kami unya andam sila mo deliver diha gyud sa venue nga inyong nahimutangan. Nya kadang ato sad nga kuan, Brad John, ay mga kaigsunan to nga na mga fellowship, mga asosasyon. Pwede sad siguro kay aron matabangan po sila, Brother John. Yes, ato nini ang kuani now ato ning karong dili ba karong Sabado na ay asosasyon diya sa San Remio.
sa San Remigio. So si Brother Elvis siguro makakontak ani nila, no? Okay. So, amigo mo na sila si Brother Arnel. Oo, ako ano siya. Mao ni ang cell number 0955643218, no? Mao ni ang ilang cell number. Salamat. Okay, padayon tahigala ato ning tanahon. Brad Lib o Brad John, good morning. Mugrit di Aiko og happy listening nila ni Brad Ronnie Boyno og sa iyang pamilya diha sa Hilantagaan, Santa Fe. Og sa akong mga inanak, sila si Kaki og sa iyang asawa og nila ni Timang og sa iyang asawa og ni Oliver og siyang asawa diha sa Hilantagaan, Santa Fe. Happy listening ninyong tanan. God bless us all. Gikan ni Brother Norland Pagal. Kanya niya po si Belinda Lohira Tirana. Mayong buntag, happy Sunday, God bless you. Na nag-send siya tulo ka mga kamot nag-pray og tulusab ka mga heart. So thank you kaayo Sister Belinda Tirana. Niya po si Jimmy Monte Alto sa Matag Obliti ni. Good morning everyone. Labi na ninyo Badlib o kaubanan ninyo sa studio. God bless. So God bless also Brother Jimmy Monte Alto. Niyasad si Armel Timblor Hernandez. Arnel Timblor Hernandez. Good morning. So good morning also Brother Arnel. Okay. Niasad si Rufino Moreno. Nag-send po siya og mga heart og kamot nga nag-pray. Kanya di pagyoy mensahe si Belinda Tirana, palihog kog patokar sa kanta nga anak balik na. Mga angkol, God bless you. Send siya mga kamot nagpray o mga heart. Niya po si Rufino Moreno. Good morning bro John o bro Liv. Pa-shout out ko palihog diha sa Makinhas sa Baybay City, Tripoli family, Sarco family, Montibon family, og sa iyang og sa tanang kapaglaom maayong pagpaminaw sa kini ang maayong balita. God bless. Sani Montibon Montibon may butang dire. Okay, niapod si Brother Ronelo Itang. Mayong buntag kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa tanang kaigsuunan nga makanunayong naminaw og nagview karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Niapod si Sister Helene Romagos Elarcusa. Morning ninyo diha Kuya Libby og Kuya John og sa tanan. Niapod si Dave Padapat. Good morning nimo Brother Dave, no? Watching mga brad. Okay, salamat kaayo. Niapod si Jacob Somalinog. Watching mga brad. Salamat po kaayo Brother Jacob. Salamat po sa imong sound system diha karon siguro nga nagtingog diha sa Libho. So gina-welcome mo namo, no? Dinis ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Kanya ato ning tan-awon makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon mahigala ang makahigalaan nato nga okay. Asa na to nawag tang adira. Nato ning tan-awon ragod. Kay murag ato ning tan-awon ang mga nag-like og nag-heart sa ato nga program. Ni si Janelle Diheto, Tris Jamin Jaime, Jeffrey Joseph Distora Nubabos. Anya niapod si Daryl Edar Tonyakao. Niapod si Cecilia Sinoy Ladira. Oy Kap, may buntag nimo Kap. Salamat kaayo nga
nagtan-aw karon kining among kugihan buotan nga barangay captain diha sa Mabuli. Kap, good morning. Niya pod si Jan Magdadaro. Niya sad si Lovely Deheto, Ginalyn Lumuntad, Rufino Moreno, o Brother Ronilo Itang. Aritas mga nag-send og heart niya si Edward Jimer Reyes, Brother Nelson Bersero, Belinda Lohira Tirana, Jacob Somalinog, Jerry Naelon, Scout Ranger Senior, si Brother Isagani Aratsiani. Niya po si Gloria Ferrer, Sinio Muñez Tequelio, Ronaldo Bragat, Sini Doktora Langido 5, Vincent Itoma Bistar, Carilyn Mariquet Galiaris, Roland Neri Ginon, G. Marie Kalapuan, Chari de la Cruz Nugas, Dave Padapat, Helen Romagos Elarcusa, Arnel Timblor Hernandez, Jimmy Monte Alto. Okay, as of this time, mauni atong mga nakita din sa screen, atong mga pinalangga nga mga kaigsunan nga nakig-uban nato karon sa ato nga tulumanon. Aniya nag-send po si Arnel Hernandez og tulo ka mga hearts. So thank you kaayo. Aniya uban-uban tahigala hangtod karong alas 9:25, no? Alas 9:25. So dito magdugay moadto ta sa unahan mahigala unya ato ning pamation ang tanaw na to ni ang awit, no? Sa dihang ikaw mailusan, musang tupyo dayo ang kapalakan. Kalimti na lang ang mga suliran, itugin sa Diyos ang tanan. Sa dihang ikaw na malipayon, imong magbubuhat daw dinitagyon. Apan sa dihang ang tanan nawala na, gusto mo lang mudaig kaniya. Asa ng pagsalig mo, o asa ng pagtuo mo, ibaylo mo, banig kalibutan. Asa ng mga saan mo, nga ikaw kaniyang muunong, bisan pa ikaw sulayo. Sa dihang ikaw na magulanon, ang langit kanimo daw sa mutabon. Apan sa dihang sa kang Kristo gitugyan mo, nahanaw ang mga kagulanan. Asa ng pagsalig mo, o asa ng pagtuo mo, ibaylo mo, banig kalibutan. Asa ng mga saan mo, nga ikaw kaniyang muunong,
padayon lang ganti ang imong salan. Asa lang pagsalig mo, asa lang pagtuo mo, iba'y mo baning kalibutan. Asa lang mga saan mo nga ikaw kaniyang unong bisan pa ikaw sulayo. Bisan pa ikaw sulayo. Bisan pa ikaw sulayo. Okay, ato to sa request nga awit no ni Sister Belinda Tirana nga anak balik na. So ato ning i-play kini nga awit. Okay.
sa pagpadayon, no? Atong hayoon si Brother John sa opening prayer. Okay, ampo ta dalagpanan ug makagagahom na mga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Nining takna sa kabuntagon nag-ampo minimo Ginoo nga magpanalangin ka niini nga programa uban sa tanang mga naminaw. Itugot mo unta Ginoo nga ang gahom sa Espiritu Santo magahikap ug magatandog sa hunahuna sa tanang nagapaminaw nga ila Ginong higugmaon ug mahangpan ang imong pulong. Tuguti nga ikaw magakabig kanila nga makaduol sila nga magapangalaga diha kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Amen. Okay, moadto ta higala sa pagbasa sa pangutana nga ato nga tagdo niining sayos kabuntagon. Ang pangutana mao ni sa Juan 5:18. Balik na po ni Juan 5:18. Wa na tagaig bili ni Kristo ang igpapahulay kay gilapas maniya. Kay siya naman good ang atong adlawng igpapahulay. Gikan kang Narciso Phil, no? Ang iyang giskutan dinhi nga ang Juan 5:18 kuno wa na tagaig bili ni Kristo ang adlawng igpapahulay kay gilapas man niya. Kay siya naman good ang atong adlawng igpapahulay. Mao ni atong salo-saloan karong buntaga dinhi sa atong tulumanon ug kun pananglit na amoy mga dugang tubag diya mahigala, so i-send na, i-text na namo din ni Brother John or pwede ari mo padangat sa comment section nato, no, sa ato nga Facebook parang atong mabasa dayon ang inyo nga mga contribution. Okay, ato sa ning basahon ni ay mensahe nga ning sulod ni si Roland Neri Ginon. Mayong buntag Badlib og Badjon og sa tanang kaigsuonan sa Luzon og diha sa Visayas og Mindanao. God bless kaninyo. So God bless also Brother Roland Neriginon. Salamat po sa imong pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Aniya ato sa ning lilion mga higala, kasi na ay mga bag-ong naga tan-aw dinhi. Okay. Aniya si Brother Jojo Cordoba. Salamat kayo Brother Jojo sa imong pagpakiguban karon sa ato programa. Niya po si Brother Nelson Bersero. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa unang pagtubag nini nga pangutana. Palihog-ragog ko na ato sa drain atong iyang kuan Brother Libby pangutana. Ingon siya din nga sa Juan 5:18, wa na tagaig bili ni Kristo ang adlaw pahulay. Kay gilapas man niya, kay siya naman good ang atong adlaw pahulay. Narciso Pen. Okay, kanang yan sa last portion sa iyang gisulti nga si Kristo mauna ang adlaw igpapahulay, mahimo mo ng katawanan kung ingon na pagsabot nga kana siguro ang iyahang gibasihan kanang sa kuan Mateo kapitulo 11 nga nangin papahulayon ko kamo. Mao man ang may laing gigunitan ana. Pero ang tinuod pagkasulti mga kaigsunan, gihimo ang daghan nga mga rason ug katarungan aron lang gyud mapalayo diha sa tao kining adlaw igpapahulay. Usa ni sa gikayubtan ug gikaligutgutan sa yawa, mao nga ang yawa nagagamit og daghang mga tao bilang iyang ahente, bilang iyang ginamiton aron makatabang sa kausa sa yawa nga mapalayo kini diha sa hunahuna ug kasing-kasing sa tao ang adlaw nga igpapahulay. Ang tinuod nga pagkasulti sa makadaghan na kaayong panahon kining mga puntuha, daghan ang higayon nagbalik-balik dinhi
sa atong programa, gibalik-balik dinhi sa atong programa sa mga listener. Pero wa mi mapul-i, dili sad na sayop nga gibalik-balik. Pero hangtod karon, naa paghapoy mga tao nga dili makadawat sa kamatuoran. Kanang giingon dinha sa Juan 5:18, usa to Brother Labi, wa na tagain ni Kristo og bili. Bili, wa na tagaig bili ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay kay iyang gilapas. Huna-huna na sa mga kaaway ni Kristo, huna-huna na sa mga parasiyo ug mga iskriba, nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay tungod kay si Kristo nag-ayo og masakiton sa adlaw igpapahulay. Tungod sa ilang nakita nga si Kristo nag-ayo ug masakiton sa adlaw igpapahulay, ilang gihuna-huna nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay. Pero kung niya ka magbasa sa imbibi sa maayong balita, makuha nimo ang sentido nga pagsabot dinhi, makuha nimo ang lintunganay gyud. Ang tinuod pagkasulti okay, atong tugutan apan dili lang nato uyunan nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Mao man na inyuha gyud nga kuan, mao man na inyuha gyud nga allegation. Balikon ko, kini nga mga huna-huna, kini nga accusation, iya na sa mga parasiyog, mga iskriba nga nahimong kaaway ni Kristo. Mauna nga lutaw kaayo, mauna klaro kaayo nga didto mo mudapig sa mga kaaway ni Kristo. Kung imo ning tan-awon, dinhi niining 5:18 sa Juan, layo ragid kaayo na sa kamatuoran nga inyong gihunahuna. Una, kining adlaw nga igpapahulay ikaupat nga sugo ni diha sa napulo ka sugo. Akong balikon, kining adlaw nga igpapahulay ikaupat ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Tandaan ninyo na. Karon, kung imong tan-awon ang Santiago kapitulo 2 versikulo 10 nagingon, kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan naglapas siya sa usa ka bahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. Hinumdumin ninyo na nga sa napulo o saray gilapas, naglapas sa tanan. Atong tugutan, apan dili nato uyunan nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay. Unsay kalabasan ni Kristo? Kay ang naglapas sa usa, naglapas man sa tanan. Nawa? Kung gilapas man ni Kristo ang kasuguan, makapamatuod mo niya na? Nga ang Juan, ang Mateo 5:17 ug 18 ingon ni Kristo, ayaw mo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Kanang pulong pagtuman niabot mas inyong hunahuna hinon nga naglapas si Kristo. Tanawas 18. Matud pa ni Kristo, sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Si Kristo nag-recommend gina siya nga ang tanang kasuguan tumanon. Unya inyong ipalabas sama sa paghuna-huna sa mga parasiyog iskriba nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay, nga ang naglapas sa usa ka bahin naglapas naman sa tanan, meaning nga si Kristo nagmalinapason pud. Inyo mang iapil, inyo mang idamay si Kristo sa inyong pagkamalinapason niining adlaw nga igpapahulay. Ato ning tan-aw dinhi sa Juan 5.
hinumdumin ninyo kung inyong basahon dili mo mulargo anang 18, 5:18, makasabot mo. Ngano man o, kung adto nga si Kristo nakabisita magud dinhi ni adtong tubod, tubdan sa tubig dito sa Jerusalem sa ganghaan, nga ginganlan og kini ang gitawag dinhi og Bitsata sa Hebreo. Nya kining maong linaw, may 5 ka pasilunganan diin may daghang masakiton nga naghigda, buta, mga bakul, mga paralatiko. Unya nagingon dinhi og didto'y tao nga nasakit sulod na sa 38 ka tuig. Just imagine ka kung unsa gid ni kadugay. Naargo ng 38 years iyang pangmasakit. Unya, ingon ini ang senaryo. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto og nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Padayon ang tagbasa. Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. So buti pasabot, nga murag gi-abandon na ning tawhanaan, nag-iisa na lang ni siya dito sa iyahang, wa ba'y paminay, dagang masakiton, kauban niya. Kaya nga ningon mo siya nga, way, makasakgaw nako sa diha nga, kanana ang mukutaw na ang tubig, kay kining tubig dinhi may panahon nga ang manulunda manaog kutaw ng tubig, ug unya sa diha nga makutaw ning tubig kinsa tong mag-una nga masakiton nga makaubog dito bisag unsay iyang sakit maayo siya. So sa dagkong daghang masakiton, sa dagkong panon masakiton, mo na lang ni pag-asa nila, mo di paglaom nilang maayo sila. Kung imong hulagwayon, bago ni sila naabot din nahimo na ang tanan lang mahimo, tingali ang uban kanila nakagasto na sa ilang mga kabtangan para lang maayo ang ilang sakit, pero wa maayo, busa dinhi sila paingon. Nga naman, naglaom sila, nga basin pa lang makaubog sila og mamaayo sila. Unya nagyon ni, og samtang manibasog ako sa pag-adto sa linaw, adunay lain nga makauna kanako didto. Mauni ang gisulti sa tao nga gipangutanan ni Ginoong Hesus nga gusto ka bang mamaayo? Unya nag-ingon dinhi, si Jesus mingon kaniya, tindog dad-a ang imong higdaan gihigdaan ug lakaw. Nga ba gigamit si Kristo nga tambal? Wa, ang gisulti lang ni Kristo, tindog dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Inuna lang, just imagine ka 38 years. Ang masakito ning mga taon, aning taon na. Pero tindog, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Ug niadtong panahon na adlaw to gipapahulay. Niya, padayon na to sa 9. Ug diha na ayo siya, ug gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlaw igpapahulay. Unsa tong adlaw? Ang pag-ayo ni Kristus masakiton, adlaw nga igpapahulay. Pag inya tindog, lakaw, dad-a ang imong gihigdaan. Adlaw tong igpapahulay. Tumani nga, si Kristo ang nagsugo sa tao nga tindog, lakaw, dad-a ang imong gihigdaan. Pagkakita sa mga parasiyog mga eskriba, nga kining tawhanaa, nagdaladala sa iyang gihigdaan, gihuna-huna nila. Nga dili ni maayo. Pero si Kristo ba'y nagsugo atong tao? Unya, nag-ingon ninyo. Matod pa sa kinini ang maong bisa dihi sa kinini ang gingon nini og diha na ayo siya og gidala niya ang gihigdaan og milakaw, nahitabo kini sa adlang gipapaulay. Busa giingnan sa mga Hudiyo ang taong naayo, adlaw igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Kang ginsang balaod ang nasupak, ila. Bawal sa balaod sa mga Hudiyo nga magbitbit kag unsa nga butang, labi na imong gihigdaan sa adlaw ipapalay, supak sa atong balaod. Mo ni gisgutan no?
supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan adlaw rog ipapahulay. Unya, mo ni gingos 11. Siya mitubag, giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Tanawa. Unya, sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan og paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha ni adtong dapita. Human kini mahitabo, gihipagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo ug niingon sa Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang ngilad nga hitabo." So kung imong analisahon kining pagsulti ni Kristo niining tawana, ang hinungdan nganong nagkasakit tong tawana tungod sa iyang pagpakasa. Unya kung kuhaon nimo ang punto dinis gisgutas ng Juan 3:4, ang pagpakasala mo man ay paglapas sa sugo. Meaning nga ni Kristo ayaw na paglapas sa sugo kay nga nag-ingon siya nag-imatod pa niya nga matod pa ni Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang ngilad nga nahitabo." Malikon ko unsay sala ang paglapas sa sugo. In short, ayaw na paglapas sa sugo aron dili po mo samot pang naapay mangilad may tabo niya. Unya milakaw ang tao, mi sugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mo'y nag-ayo kaniya. Tanawa ha? Pagsulti ni mga tao nga si Jesus nag-ayo niya, tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Unsay ilang basihanan sa mga Hudiyo nganong gilutos niya si Jesus? Kay giayo ni Jesus ang maong tao sa iyang sakit sa adlaw nga igpapahulay. Unya, nagingon dinhi kung atong basahon kay ilan namang gilutos si Jesus, nagingon dinhi, "Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab." Sa pagsulti niini ni Kristo nga ang Dios iyang giila nga amahan, purting sukuas mga Hudiyo niya, tungod niini misamo tinuon ang tinguha sa kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Period. Unsay tumong sa kadagkuan sa mga Hudiyo? Isamot ng tunga pagpatay kang Kristo. Nga naman, niya, matod pa din kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlang igpapahulay. Unsay gilapas ni Kristo? Ang balaod sa adlang igpapahulay. Nga naman, kay ang mga Hudiyo dunay balaod nga sa adlang igpapahulay dili magbitbit og higdaanan. Unya, gilapas ni Kristo ng balaura. Kay dili man na balaod sa Dios. Kay mga Hudiyo na may balaod nga gitawag nag-misnal law. Ila ng balaod nga kanang balaod nga iya lang sa mga Hudiyo, ilang gisagol diha sa balaod sa Dios. Nga kun ang tao makalapas niining balaod nila, ilhon ka nga unsa man, makasasala ka. Busa tungod nining hinungdan, matud pa dinhi tungod nini misamo tinuon tinguha sa pagkadaguan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw igpapahulay. Unsay gilapas ni Kristo ang adlaw bang igpapahulay? Ang balaod sa adlaw igpapahulay nga sa balaod sa mga Hudiyo na mo sila balaod gitawag misnal law, gidili niini ang pagdaladala ug higdaanan sa adlaw igpapahulay. Busag matud pa dinhi dili lamang tungod kay gilapas yang balaod sa adlaw igpapahulay, kundi niingon pagayud siyang ang Dios maoy iyang amahan og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Kining duha ka mga punto maoy hinungdan rason nganong naningkamot ang kadagkuan sa mga Hudiyo
sa pag-unsa kang Kristo sa pagpatay. Ang gisulti dinhi kadagkuan sa mga Hudiyo. Ha? Nan unsa may nahimong ranggo o posisyon ining kadagkuan sa mga Hudiyo nga naninguha naningkamot pagpatay kang Kristo. Kay ilang giunahuna mga kaigsunan nga si Kristo nagbuhat og dili maayo tungod kay iyang gisugo ang tao nga magbitbit sa higdanan sa adlawng igpapahulay. Nalapas gyud ang balaod sa mga Hudiyo diha sa adlawng igpapahulay. Dili kay igpapahulay. Nagingon, kinsa man ni kay ang gisgutan lang diri sa atong gibasa sa Mateo 5, kadagkuan sa mga Hudiyo mo'y naningkamot pagpatay kang Kristo. Sa rason, gilapas niya ang balaod sa alipapawlay o gitawag pag yun ang Diyos o iyang amahan nga sa ingon ni Ana nagpanginsama siya sa ang kaugalingon nga siya Diyos. Na may posisyon ni ining kadagkuan sa mga Hudiyo nga gustong mapatay naningkamot pagpatay kang Kristo. Atong basahon ko no aber sa Mateo 27:1-2 unsay gisulti dinhi. Paminawan niyo mayo. Unsay giingon dinhi. Sayo sa buntag ang tanang kadagkuan sa mga pari o sa mga pamunuan sa mga Hudiyo nagplano sa pagpatay kang Hesus. Timan niya ha? Ang gibasa na to kaganina nga misamot ang tinguha sa kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kang Kristo tungod kay iyang gilapas ang balaod sa adlawng igpapahulay. Unsa man to? Katubang balaod nila nga dili gyud pwede nga magbitbit o gidanan sa adlawng igpapahulay. Then sunod matud pa nga giingon ni Kristo nga ang Dios iyang amahan sa ingon niya na nakapanginsama siya sa Dios. Unya unsa ning kadagkuan sa mga Hudiyo? Mga pare moingon na po mo nga, nagdaot na mapod hinuon ni Sibra John. Wow, nagpasabot ra. Nagingon din sayo sa buntag ang tanang kadagkuan sa mga pari o ang mga namunuan sa mga Hudiyo nagplano sa pagpatay kang Hesus. Gigapos nila siya o gitugyan ngadto kang Pilato ang Romanhong gobernador. Oh, unaan ninyo. Romano si Pilato. Una, kinsa man din nagpapatay kang Kristo? Makadakuwas mga pare. In short, mga Romano. Nya kusugay ta moingon nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo nga maum din nagpapatay kang Kristo. So dinhi mga kaigsunan, og sa kuan pa lumang tugtugin na ni mga isyu ni nga gihimo ra gyud ni nga scapegoat sa mga taong nga mga Sabbath breaker. Maingong wa na tagain ni Kristo og dili ang adlaw ipapahulay. Inyo ra nang kaugalingong dahom-dahom o gunahona. Kay si Kristo nagsulti Marcos 2:27 nagnon, and he said unto them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Unya mo ingon mo nga tagain ni Kristo og dili nga gipamatuod na ni Kristo nga ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao ug dili ang tao para sa adlaw igpapahulay. Hinumdumin niyo na higala. Pero kung dili man gyud gani mo maghinulsol, walay sapayan ana. Ang importanteng nakadungog ug nakabati mo sa pulong sa Ginoo. Moabot ra gud unya ang adlaw nga magkurog mo sa kahadlok panahon sa adlaw sa paghukom tungod sa inyong pagkamasinupakon. Ayaw kalimot, naglapas kas usa ka bahin, naglapas kas tanan, gilapas nimo ang adlaw ipapahulay, ang tanang kasuguan gilapas nimo na. Og ayaw damaya si Kristo sa inyong pagkamalinapason. Ayaw damaya si Kristo sa inyong pagkasabath breaker. Kay ngos Kristo gituman niya ang kasuguan wa niya bungkaga. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ini mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Ani ato ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana
nga gipadangat dinhi sa ato nga tulomnon. Kadaghan na gyud ni na pangutana pero lain na po rin iyang pangutana kay nanay sumpay nanay gisgutan dinhi nga Walay bili. gilapas kay si Kristo na kuno ang atong adlaw nga pahulay. Murag katawanan ba akong trono sa Juan 5:18 wa na taga-igbili ni Hesukristo ang adlaw nga pahulay. Di na tinuod ay kay wa taga nagbili ni Ginosos. Sa Lucas 4:16 wa na siya mosuod sa sinagoga pagkaadlaw ng Sabado. So og wa na niya taga-igbili mahigala. Niya maniingon di wa na taga-igbili kay iyang gilapas ang adlaw nga pahulay. Naglapas bagon si Kristo. Isa man nagsulti ana naglapas si Kristo. Ang kaaway ni Kristo mga higala. Kadtong mga Hudiyo nga wa motuo nga si Kristo Dios. Ngang ilang pagtuo tao lamang si Kristo. Mao mo tayo nga suko kadigin sila kadawat kang Kristo nga Dios. Suko og mao nay hinungdan nga ilang ginabantayan ang mga lihok ni Ginosos og siyang matinun-an. Niadtong mga tao nga mga wa motuo kana ilang panid-an kanunay ang Ginoo. Marabag magmarites kanunay sila ba? Ilang gisunod-sunod, ilang panid-an o niya kadaghan gyud nga higayon gipangutanas mga parisiyog iskriba si Ginosos. Usa ni ining bahina sa atong gisgutan karon no? Nga kining Juan 5:18 akong among ikasulti higala nga dili ni maoy baruganan sa matinunang Ginosos. Baruganan ni sa mga kaaway ni Ginosos kadtong Hudiyong wa motuo kaniya nga naghuna-huna sila nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay sa rason nga giayo niya ang masakiton adlaw Sabado. Mao nay rason suko sila o niya iya pang gitawag nga ang Dios iyang amahan. Suko sila na. Ari usa ta sa pagka-Dios ni Kristo. Tanawon ra gud nato ang Juan 10 pod. Sa Juan 10 no, Juan 8 man ni, Juan 5:18 na pangutana, ari pas Juan 10 mahigala. Niya say kasuko nis mga Hudiyo aton tan-awon. Ilang gikasukan may tungod sa pagka-Dios ni Kristo. Paminaw niyo kung basaw na sa 10:30 nag-ingon din atong mabasa mato Panginoon ako og ang amahan usa lang. Kining pag-angko niya ba? Ako og ang akong amahan usa lang. Nya diri pod sa Juan 5:18 nasuko sila kay iyang gitawag ang Dios iyang amahan. Nya ingon pa siya ako akong amahan usa lang. Suko sila ana. Naiyon 31 Pagkadungog ni adto sa mga Hudiyo, mipunit sila pag-usab og bato aron batoon siya. Nang pagbato gud sa una, munay usas mga balaod nila nga death penalty ni adtong tao nga ilang gituoan nagpasipala nga tos Dios, ilang patyon plangis pagbato. Niingon si Ginosos ni siya. Nag-ingon ni ang 31 nga namunit sila bato pagkadungog nila kay ilang batuon atong Ginoo. 32 apan miingon si Jesus kanila, daghan ang gibuhat ko nga maayo nga kamo mismo nakakita o gipabuhat kini kanako sa kangamahan. Asa ba niining akong gipangbuhat nga nahimong hinungdan nga inyo akong batuon? Gipangutan ng Ginoo sa akong mga buhat, asa man ang nabi? Ang disis ninyo ba nga inyo kong batuon? Asaan ang kong mabuhat? Unsay answer nila? Gitubag sila sa mga Hudiyo, dili kami mubato kanimo tungod sa maayo nga buhat, kundili tungod sa imong gisulti. Batok sa Dios kay ikaw tao man lamang apan nag-ingon ka nga ikaw Dios. Muna kasuka nila. Nag-ingon si Kristo maupon na suko minimo. Kay ingon siya nga tao ra gud ka. Unya nag-ingon ka nga ikaw Dios. Muna bisis nga batoon ka namo. Patyon ka sa bato kay pasipala ng imo. Nagpaka-Dios ka nga tao ka raman unta. Masuko sila higala.
Manang sa Juan 5:18 duha na ka bahin diha nga gikasukan siya kining bahina tungod sa iyang pag-angkon og Dios. Karon ang kaning isa kining ilang gituoan sa mga parsug eskriba kining mga Hudiyo nga naglapas si Kristo. Sa katarungan nga giayo niyang usa ka masakiton. Gisay-say man to ni Brother John kaniha 38 ka tuig ang pag-antos sa iyang balatian. Pero usa lang ka pagpamilok na giang ginusos na loyang Ginoo adlaw Sabado iyang giayo. Giingnan niya tindog dadayong higdaanan. Aniya pag-abot niya dito nangutanang mga tao nga iyang giagian kasi pinag-ayo nimo. So wa man ko kaila adto mga sir wa ko kaila ato nila. Hingtod gikahibalag sa tao nga masakiton nga may naglawas si Ginoo sa templo. Ay nga sa tanawa, may nakaglawas ay napapakasula pag-usaba. O nailhan sa tao nga si Ginoo nag-ayo niya. Gina niya mga Hudiyo. Sa iya gipangutana siya. Si Jesus managayon ako. Mato nasuko sila mga higala. Tungod kay iyang giayo ang masakiton adlaw pahulay. Nga naman, bawal banis mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo na sila gitawag og misna. Kining misna, traditional law sa mga Hudiyo. Tradisyon gani, ilang kaugalingon na ng balaod wa sa Biblia. Ang adlaw pahulay, balaod sa Ginoo. Pero gipakapinan nila higala. Gisipasubrahan nila og 39 ka mga bugat nga requirements. Sila nagpanghimugat mga higala. Ilang gibutangan og dugang nga requirements nga buhaton si papahulay. Og usa ni ana matod pa dinhi sa Misna. These are the laws that say that a sick person must not be treated medically on the Sabbath. So, diha sa Misna law nila nagsulti higala sa ilang balaod nga gihimo nang usab ka masakitong tao dili na pwedeng ayuhon tambalan adlaw Sabado sa ilang ng balaod. Pero kumusta mas Ginosos? Supak banis balaod sa Dios? Wala kasi Ginoong Hesus God sa Marcos 2:28 siya ang Ginoo mga higala si papahulay. Siya magbuot kung unsay angay buhaton sa adlaw papahulay. Dili kay butan siya sa mga parasiyo. Butan naman siya sa parasiyo nga gituoan man nakasa siya kay naglapas nagayo siya masikaton daw sa Sabado aton tanawon si Ginosos. Sa samang pagkasulti ni Mateo 12 may giayo po si Ginosos dinhi nga usa ka tawo nga ang kamot na kuyos ibutang tapunetan siguro tontawanan na paralyze sigurong kamot kay nakuyos man. Anya karon nakitas mga parasyog iskriba ilang gipangutana mga higala. Atong basaw na sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 10. Og tanawa dito usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos og aron ilang ikasumbong si Jesus siya gipangutana nila nga nag-ingon, uyon ba sa kasuguan ang pag-ayog mga sakit sulod sa papahulay? Sa ato ba ang pangutana, uyon ba sa balaod sa papahulay? Uyon ba sa kasuguan sa papahulay? Ang pag-ayog mga masakiton. Unsay tubag ni Kristo? Ang tubag ni Kristo direct ingon siya rin kanila mitubag siya nag-ingon, kinsa bang tawhana kaniyo nga kon siya may usa ka karniro o kini mahulog sa gahong sa adlaw pahulay, dili niya gunitan kini aron bitaron paingon sa gawas. Pagkadako pagbili sa tao kaysa usa ka bukaniro. Busa uyon sa kasuguan. Kaning word uyon sa kasuguan. Wa mahisupak higala sa kasuguan sa igpapahulay ang pag-ayo o pagluwas o basakiton adlaw Sabado. Munay prinsipyo ni Kristo. Siya magbuot God kung unsay buhaton ni pahulay. Ingon siya kay Ginoo man siya. Ingon siya uyon na. Kay ang pangutana uyon ba sa balaod sa papahulay ang pagluwa pag-ayo basakiton? Ang tubag ni Kristo permitted by law or it is lawful. Uyon mga higala. Pero para sa mga parasug eskriba dili uyon kay supak sa ilang balaod. Naghimo sila ilang kaugalingong balaod. Nya asa may itong sundon ani? Ang ilang prinsipyos mga parasug eskriba or kang Ginosos. Higala ang mga Seventh-day Adventist ang gisunod namo nga prinsipyo
ang prinsipyo ni Ginisos nga permitted by law on the Sabbath ang pag-ayog masakiton. Tanawan yung sulay ang mga tambalanan sa Adventist. Diyan sa Cebu, katong karaan nga itawag Miller Sanitarium Hospital, karon gitawag Adventist Hospital. Observa niyo, panid-iri niyo, adlaw Sabado, sirahan ba ng hospital? Wala. Abli na, dawaton tong mga pasyente nga nakagusto nga adto magpa-admit dito, na mga doktor nga on duty, uban pang mga empleyado sa hospital, kay ilang gibatigala pagluwas og kinabuhi sa tao. Wa na mahisupak sa igpapahulay, pero para siyog eskriba, supak kadtong mga taong kontra ni Kristo mahigala. O, klaro ana. O niya, karon, pangutana, kung tinuod patong ingon nilang nakalapas Kristos balaod, ang pangutana, kasa si Kristo. Kaya ang paglapas sa sugo, sa unang Juan 3:4, sala man ang paglapas sa sugo, naabatay mabasa sa Biblia na si Kristo nakahimog sala. Atong basahon ang pipila ka mga bersikulo dinis bala ang kasulatan. Alita ka San Pedro sa 2 Pedro 2 versikulo 22. Okay, ato ning tanawon mahigala. Sa unang Pedro kapitulo 2 versikulo 22. Okay, nyara. Siya walay nahimo nga pagpakasala. Sa ito pa kaning word pagpakasala, paglapas na sugo. Sa ito pa wasa nakalapas sugo. Sa ito pa sayop tong akusasyon sa mga Pariseo eskriba nga naglapas si Kristo kapahulay. Kaya ingon San Pedro, si San Pedro ginagpahig na ingon sa rin siya walay nahimo nga pagpakasala. Walay hingkaplagang limbong diha siyang baba. Gipamatud-an ni San Pedro nga si Kristo way nahimong pagpakasala. Kanya sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala paglapas sa sugo. Subakak tong akusasyon sa mga Pariseo eskriba nga nakalapas si Kristo sa kapahulay. Mao ba nagiulunan pod sa daghang relihiyon karon nga supak sig papahulay ning pabor sa akusasyon sa mga Pariseo eskriba nga si Kristo nakalapas. Kung nakalapas si Kristo nakasa. Oy, gibutang-butangan ninyo si Kristo higala nga si Kristo nakasala. Biaton tanawon din ang uban pang referensya sa Biblia. Arita sa nakasulat sa Hebreanon kapitulo 7 o niya sa versikulo 26. Kay alang kanato ang pagpakabaton sa maong labaw nga saserdote. Balaan, walay sala. Kinis Kristo, walay sala. Walay lama, linain gikan sa makasala. Tinuboy ngadtos kay tasan, labaw pa sa kalangitan. Diyan na, walay sala. Walay limbong. Muna pamatuod ni San Pablo. Aritas pamatuod ni aritas sa pahayag ni San Juan. Sa Juan kapitulo 8 o niya sa versikulo 46 aton tanawon. Arita ka San Juan. Kaya nun siya din 46. Kinsa ba kaninyo? Kaninyo'y makapamatuod nga ako nakahimog sala o muna'y hagit ni Ginusos. Kisa man ninyo dihabe, kamong naminaw, nga nakahimog sa si Ginusos. Kay inyo mang butang-butangas Ginusos, naglapas si papahulay. Nakasaday siya. Ingon na itong basa, kinsa ba kaninyo'y makapamatuod nga ako, kini ako si Kristo ganyan mahayag ani, nga ako nakahimog sala. Kung ako nagasulti man sa kamaturan, nganong dili man kamo mutuo kan ako. Kisa ba niyo makapamatuod nga si Kristo nakahimog sala? Kamo siguro ang mga higala tingali nato nga kanang nag-ingon nga si Kristo naglapas yung kapahulay. Mao na nagpamatuod nga si Kristo nakasala. Nga naman kay butang-butangan mo nila, hingpabor man sila sa kaaway ni Kristo. Ari ka sa matunang Ginusos, nag-akusar ba ang matunang Ginusos nga naglapas si Kristo? Wala oy. Gipasabot ni Kristo nga ako ang Ginoo sa adlaw nga ikapahulay. Ako ang magbuot sa angay buhaton sa adlaw nga pahulay. Ang tinuod pagkasulti higala. Suko ang yawa ning adlaw nga pahulay. Nga naman, kay kung di ni wadon sa unahuna sa tao, mao man timaan sa Dios ang katawhan. Sa Ezekiel 20 versikulo 12. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw nga pahulay.
aron kini mahimong timaan taliwala kanako kaninyo. Ilhana nis Ginoo og sa iyang katawhan ang adlaw Sabado o gusto siya nga wagtango ni nga aron wa natay timaan sa Dios mahigala. Unsa may timaan sa yawa? Ang timaan sa yawa mahigala ang adlaw nga wa gisugos Ginoo. Kanang adlaw nga kasumpaki sa adlaw nga gisugos Ginoo. Munay timaan sa kaway kay gisupak ang gisupak sa kaway ang igpapahulos Ginoo niya gibutangan og lain nilang adlaw o giilang nga igpapahulay. Mao na buhat sa yawa mahigala. Muna ang tao sad nag-ingon ang unang Juan 3:8 nga nagpadayon pagpakasala iya pod sa yawa kay yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan mahigala. Ang gusto sa yawa nga maiya ta, pero ang gusto sa Ginoo nga mahimot ang iyang katawhan aron nga sa adlaw sa katapusan ikaw ug ako isip katawhan sa Dios maluwas ngadto siyang ginarian. So wa naman tay panahon mga higala ato sa ning dalikatan sa paglili no o basig na ay bag-o. Okay, wala naman. So sa di pahingpit tapuson ang aton tulumanon ni ang atong tension ang atong Lord sa Brother John alang sa closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita. Dalagon ug maluluon nga Dios naka sa tronos kita sa langit, panalangin ni